George. Uy. Saman. Sito yun na to. Kuan mi ko George ba? Unsaon para malaan kag sumo ka likod eh. Unsaon para malaan ka nga kuan? Dato. Ha. Dalir kina pinakauna nga teknik ana. Dapat ang imong pamarog, pamobrihon lang kay para ingnon ka dato. Ang ikaduha, para maalaan yo ang dato, dapat dako kag tiyan. Ay, wag tiyan magi George pa dako mga ayo di makayo abs mo na yung ano lawas ko. Kita ka na untiyan. Ingan na. Unya, mga pamarog ni mo na dapat pinubre gyud. Inormal lang nimo tanan ba? Kasi mo kinabuhi, normal lang nimo kay kung magpakita kag mga branded yang mga t-shirt, mga pantalon o mga chinilas, wala alaan ka ng pobre ka. Dapat maalan ka nga dato ka, dapat imong pamarog pamobre. Man mi jud unsa pa man gyud mga pamaagi diha para alaan ka dato gyud. Sample. Nakay bisita, walay pasudlo na nimo. Nya imong porma sa imong balay, ning ani lang, katag-katag lang ba? Ani. Anna ba? Una, human, diha na nato nabawion sa mga pangistorya na to. Dapat kabalo tas mga istorya. Example sa mga istorya mi George. Ani o ani. Unsay inyo kanang magkokta, unsay gusto niyo nga tong snack? Palitag kuan, burger, Jollibee, unsay gusto ninyo? Sa meron ay gamay kay nang pag-snack lang pangkaon niyo ba bisig gutom na kay mo. Ana yung mga istorya. Yan ang mga jamming. Unsa pa jud mi George? Ana man na sila abs. Unsa rod yung snack ko da? Kuot din kasi mong bulsa. Kuoto na nimo ni imong bitaka. Human dia, kuha kag coins. Pinaana din kasi sila nga. Sina pa mo yung mga kuan dia kanang mga coins na magamot-amot ratas atong snack. Ana ra, simple ra gud. Gamay ra gud. Adi ta malang dato na mi George. Di ta malang dato kay pangayuan pa nito sila. Sa di pagtuo nimo day. Ano pag-expect mo dato ka? Yun saon to maalaan nga madato ta pero pobre gud ta wala tay mabuhat. Ha? Nara, wala tips. Pag pobre ta, pobre gud ta. Ang galaw-gawa day nga tips. Ewa mo din ni klaro nga isyu na. Uli na kay. Wala klaro ng tips day. Yeah. Sa pula sa asul. Dalawang pagpipilian.